Kungkung. Lakaw dito, JM, para makita ka. Oh, daghan kay gunod ang kamuti, oh. Oh. Oh, tanawa. Mga batahan eh. Matay na ko. Sulat lagi. Ano malumak mo na? Duwar di ko na ganito. Kinang jibe. Ikaw mo gani. Ako ano itong kuko? Ibutan na sa daplin GB, di nakakapunit og naay makita nimo diharon. Kay gabit-bit ka og kuan, gabit-bit ka og kamuti. O toy daghan oh. Daghan na nanay. Ho! Ayaw kumpiyansa sa kabaw GB. Aw, nuwa. Abutan siya na to, mas hindi na tayo kapunit. Paano punit yun? Gato yan si Mantoy, mangilog. Sige. Sige na. Sige na. Dua ka buok.